Mag-start na ko. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Kumusta mo rin mag-live ta? Salamat sa Ginoo kay nanapoy laing kay gayunan igsoon nga mamalandong tas pulong sa Ginoo. Taliwala sa kabisi karong adlaw apan gihadasig ta sa Ginoo igsoon nga mamalandong siyang pulong before ta mga tulog karon. Mamalandong tas pulong sa Ginoo. No? So sa makanunay magkuan sa ko igsoon akong i-share nyo kanunay nga before ta mo padayon ako sa puning share, no? So let's share our live tonight. Ato ipalanog igsoon ipakatag ang pulong sa Ginoo. Mao ni nindot imarites igsoon kuan ba, no? Ipalanog-lanog sa kagabhion, no? Nindot kay mamalandong ta sa iyang pagkamaayo sa iyang pulong before ta mga tulog. Amen. So, i-share sa nako. Kamusta diha igsoon, no? Yeah. And of course, don't forget to type at followers at highlights at everyone. Or, as always, you can mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila. Amen. So, ako sa igsoon, mag-share sa ko diri. Manihapon ta, pulong sa Ginoo. Shout out 45 viewers, 46. Yay. Dan sharing mga igsoon. Kumusta mo diha day, no? Kumusta ang adlaw igsoon na to, no? Kumusta ang ato ang Friday? Ampo ako kanunay nga naamos mayong kahimtang, mayong panglawas, puno sa pabor sa Ginoo, gitagbo yung panginhanglan, labaw tanan, duol mo sa Ginoo igsoon. Amen. So again, mabungahong kagabhion kanatong tanan o ganian na sab ko diri igsoon ang iyong ubos nga lagad bitaw nanapagos yung tubangan no nagsaba-saba na pud ta igsoon mamalandong ta sa pulong sa Ginoo before ta mga tulog. Maayong gabi Pastor James from Josephine Sinones Constanti. Okay. Maayong gabi Pastor from Sister Mirasol Salunga. Og si Sister Marsweet Isales. I-regard ko Brad Jomar, Sister, i-regard ko. May gabi isa diha nimo, no? Regard ko Brad Jomar. God bless, no? Praise God. Lynn Ligtas. Oy, Brad. May gabi diha, may gabi. Sayang nga wata nakita atong last time sa Gindulman da. Di lang kadungog mga gas kung wali ato. Praise God. So, akong gi-shout out ang tanang mga subscribers ani nga page, no? Shout out tanan nga mga followers, mga avid viewers and listeners nato nga kanunay nag-atang mabungahong kagabhiin yung mga igsoon. Shout out yung tanan and of course katupong mag-send og mga stars. Thank you kayo. So wa man ko nangayo pero salamat kayo. And of course shout out sa tanang mga OFW, tanang mga naka-permanent resident na diya sa lain-laing kanasuran og sa tanang mga seafarer, mga seaman, shout out igsoon. Tanang mga piniriso da, shout out. So akong shout out ang Lombia City Jail, Medina Municipal Jail, tanang mga dagkong prisuhan nga akong nasudlan og sa mga gagmayng prisuhan sa municipal. And of course, Cebu City Jail, bahay ni Kuya. Shout out yung tanan diha. Mga brad nako. Shout out Brad Ari, sila si Brad Rains, tanan Brad Kinit. O katong manghod ni Brad Jomar nga naadiha, no? Shout out, no? Lunglib kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo sa akong mga brad nga naadiha. Ayaw mo pagkawag paglaom. Samtang napay kinabuhi na ipaglaom. Amen. Kay ang Ginoo ang plano sa Ginoo di na to matag-an, di masabtan pero naihayag taliwala sa kangit-ngit. Amen. And of course, shout out sa tanang mga jail officer, mga warden, perminti mo yung shout out, no? Mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, tanang mga security guard, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga followers na to. Bureau of Fire Protection, BFP, shout out. And of course, tanang kapulisan, akong shout out ang Camp Osmeña, Cebu.
and Tagbilaran City Barracks, tanan kapulisan nga makasabot og Bisaya, shout out mong tanan. Luzon, Visayas, and Mindanao. Wala tay giisang relihiyon ani, mga sir, mga ma'am, kabalo na mo, no? Kundili usa lamang kangalan nga atong gipataas karon. Ngalan lamang ni Kristo Jesus. Shout out sad sa among happy diri sa Clarin Police Station, diin na ako kanunay nagwali, naglecture nila, nagiya nila regarding sa spiritual life nila igsoon as their PNP life coach. Shout out namo among chief diri sa Clarin, si Police Lieutenant Chief Amba. Okay? So praise God, and shout out pastor from Island Garden City of Samal, Brother Jade Obregon. Okay, thank you brother, shout out. May gabi sa Sister Jennifer Dahoya sa Sidor. Shout out din ako mga brothers and sisters of Alpa Caparo. Lunglib kanunay mga brad and sis. Ayaw kalimot ha. Number 1 and first of our hierarchy is God. So, let's put God first in everything we do. Mauna gid siya kanunay. Walay lunglib mahitabo kung walay Ginoo, no? And of course, Seiya, Skeptron in Arms, lunglib kanunay diha mga brad, no? Mabungahong kagabhion yung tanan diha. And of course, shout out sa 206,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Salamat sa Ginoo kay ning abot ta sa nganing kadaghan igsoon nga. Usually dili kay ta ani maabot, no? Pero praise God kay gigrasyahan ta sa Ginoo, gipaboran ta sa Ginoo. Uban sa tabang sa Ginoo, daghan-daghan na gyud atong followers igsoon, no? Nay mga bashers pero gamay ra, daghan jud atong followers, daghan ang kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo, pinaagi ani nga page gigamit ni sa Ginoo igsoon, no? Salamat sa Ginoo. Daghang mga pag-ampo nga natubag gigamit sa ni sa Ginoo, himaya sa Ginoo tanan, no? So again, shout out na ko ang 206,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Atong gipataas ang Ginoo anang tanan, walay laing na isa si Lord ra. Unya tanan sa wala pa day maka-subscribe sa atong YouTube channel, ayaw na mo pagdugay-dugay da, please subscribe. Okay, kung mahimo i-share na to atong YouTube channel. Ang link nasa caption ani nga live mga igsoon. And this time we have 73 viewers. Ang uban nagpadulong pa. May gabi pastor, pa-request ko pastor sa akong bana nga mabag-o yang kinaiya kay as of now. Unsa din as of now? Gamay lang na dahilan, big deal na. Okay, so automatic talaga po atong picturean ba. Singa na to, nawandagan. Siya na daghan kay taas kay daghan kay dig-message na to ba? Ako mag-comment. Elvira Bernal Masungsong. Okay, atong picture na diya. Atong i-appeal na sa atong personal prayer zone. Hallelujah, praise God. Happy Sabbath Pastor, Shabbat Shalom by Brother Andrew Scott Racero Somuso Taasaoy Apurada. Thank you brother, God bless. Let's start. Let's pray zone. Kay murag alam na ba 8:47 here. So let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the presence of the Holy Spirit para mas palawman na to ba, no? Ang mensahe sa Ginoo. Shout out from Ozamis City, Pastor. Okay, from ako si Dili. Okay. Makoy Marcos Tan, maayong gabi Brad Pastor diri sa Davao City. Skeptron in Arms, lunglib brother, lunglib. Skeptron in Arms ato. Wa na nun Brad. Okay. Davao Skeptron in Arms, lunglib Brad Pastor. Okay, lunglib sa brother. Naam sa prayer. Actually, pag ito na Cagayan Brad. Itagaan man ko og kanang FS ba sa Brad na po nato sa SEA, no? Unya, ang tag-iya dito sa Mexicano clothing mas ito, Brad, sa Cagayan. Pulis sa diya nga akro. So dito ta nakapalit, nakakuan ta dito, naka-discount. Long live, brother, God bless. Pastor, mamalihog ko prayer. Ay, dara. Natuan na diyang ikuan. Mao ni akong ganahan, mao ni trabaho na to igsoon, no? Way bayad, pero nay nadakong resulta. Asa naman to, nawa naman to. Asa naman to, nagpaampo, be. Nawa na, dara. Pobring OFW vlog, Pastor mamalig ko prayer sa ako ang apo past recovery nasa hospital na. Sure. Hallelujah, praise God. Salamat sa Ginoo. This time we have 99 viewers na. May gabi, Pastor, ako pod Pastor, pa-pray requested ko, Pastor, sa mausab gamay ng hinungdan. Bana na po na, sister. Hallelujah, salamat sa Ginoo.
Gracias sa Ginoo mga igsoon, daghan sa kog mga disciples diri nga mga badlungon kay mga bana, mga adik-adik, mga kriminal pag yun, no? Mga mukaog tao ba bitaw. Pero gibag-o sa Ginoo, yung posible sa Ginoo. Kupot lang igsoon, no? Yan, have faith in God. Aside nga magampo tani. Taghana kay mga kuan, di na ko makuan ba kayo mabasa. Shout out daw Chris Sheila Anadon. Okay, Chris Sheila Anadon, may gabi sa igsoon. God bless sister. Rodel Pactol, shout out pastor. Asam ni Dapitan ni siya. Dapitan City. Thank you. Allen Roy Conaco. Maayong gabi, Pastor James. O sa akong mga igsoon nga naminaw. B.E. brother. Uy, Brad. Kung Brad ni. Lunglive gahi ka ni. I-regards ko ni Joshua, brother. Okay. Akong shout out si Pintados. Nga nasa, akong Brad nga nasa Sandingan Loon. O sa iyang sidekick nga si Kamatix Algerix. Sakto ba ko, Brad? Og sa iyang anak nga si Yods, ug ako og ang iyahang asawa sad nga si Ma'am Mildred. Sakto ba ko, Brad? Okay? Salamat sa pagtanaw, Brad. Birahan na to ni. Okay? Let's pray. So, atong i-welcome ang presence ni Lord. Okay? Father in heaven, we come into your presence this evening. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us tonight. Salamat, Ginoo. Dili tanang tao karon Ginoo nay higayon mamati sa imong pulong. Dili tanang tao karon Ginoo naay panahon, naay chance nga mamalandong sa imong pulong apan bulahan kami Ginoo kay karong kagabhiuna before mi mga tulog, before mi mo pahulay Ginoo, maghisgot usa mi mamalandong usab mi sa imong balaang pulong. But before that, Lord, please search our hearts. Susiha mong kasing-kasing Ginoo. Kung naay mga butang Ginoo nga may hinungdan nga dili mo tuhop ang imong mensahe. Kung naay mga butang sa among kasing-kasing nga may hinungdan nga dili makapenetrate ang imong pulong, pasaylua kami Ginoo. Among gi-admit na Lord nga sometimes because of our imperfection usahay magtuo mi eksakto mi apan sayop day mi sa pananaw nimo. So pasaylua mi Ginoo. Limpyuhi mi balaan na nga among kinabuhi karon tungod kay balaan ang imong pulong nga among hisgutan karon. And kagaya mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing mo accept og correction, willing mo accept og tambag og labaw sa tanan, willing mo sunod kanimo kay ang blessing, ang breakthrough, ang miracle naa sa pagsunod. Dili enough nga mamati lamang mi. So Lord God, salamat kay ikaw lamang among ipataas karon Ginoo. Wala mi nag-isa og relihiyon or pundok or pastor or unsa man diha nga di any denomination, but we lift up only the name of Jesus Christ. Kay ikaw lamang naghatag sa imong kinabuhi ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Panalangin ita ng viewers karon Lord, bisan asa maabot ni nga live, bisan asa nga sulok nining kalibutan ginukutob sa makadungog makakita niini, bisan pa man sa mag-replay ani Ginoo. Ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog Ginoo, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo Lord God. And Lord, tagay mi kaalam nga langit nun. Aron namong matugkad imong pulong. Holy Spirit, we welcome you. This is your moment. This is our prayer, Lord God, in Jesus' name. Amen. So this time we have 104. Okay. Praise God. Good evening, Pastor. Apel ko praise akong partner nga mag 1 week na iyang ubos. Sige, ato ning ipicturean. Okay. Timing nga, nakita ko, di ba? Bernie, Chris M. Kalamayan. Ato aning ikuan kay ato ning apel sa tong personal prayer igsoon. Praise God. So let's start igsoon. Kay labong kuan almost 9 na in the evening. Let's start. So ang atong teksto igsoon. English man ni akong gipilian eh. Na sinulat ni siya ni King Solomon, as always the wisest king in the Bible. Nagingon siya diri sa Proverbs chapter 24 verse 16, okay? Ang atong topic day karon igsoon is about kana bitawng madagma ta, nya mobangon, madagma ta, normal ra nang madagma ta, okay? Pero mao lagi na choice na to kung magpabilin ta sa atong pagkadagma or mobangon ta. Unya makakat-on nganong nadagma ta, unya mo padayon. Amen. So, again, according to King Solomon in the book of Proverbs chapter 24 verse 16. Nag-ingon dire. In New Living Translation, the godly may trip 7 times, okay? But they will get up again. But one disaster is enough to overthrow the wicked. Okay. Okay, ang akong balikon igsoon. Proverbs chapter 24 verse 16.
According to King Solomon, the godly may trip 7 times. Okay? Or may fall 7 times. Mabagsak kapito. But they will get up again. So every time they fall, Igsoon, they will get up again. But one disaster is enough to overthrow the wicked. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. Actually, Igsoon, dili na nato ni apilo ning wicked kung dili ang godly. Ingon diri si Solomon, Igsoon. Kadiyot sa. Okay. Bugnaw na kayo ang palibot. Okay? So, ingon si Solomon, gi-remind ni King Solomon tonight nga kani daw godly, Diyos nun, mga tao nga naay Ginoo, mga tao nga naay relasyon sa Ginoo, mga tao nga nagsunod ni Kristo, mga tao nga nangalagad sa Ginoo, igsoon, ning serbisyo ni Kristo. Ningon ro, mo na sila godly. No? Nagingon ri, the godly may trip 7 times or the godly may fall or mabagsak siya 7 times, okay? But they will get up again. Kanina yung mga, ingon si Solomon Igsoon nga, ang mga tao daw nga godly, just nun, mga tao nga nangalagad sa Ginoo, nagsunod ni Kristo, Igsoon, mabagsak daw sila 7 times. Pero every time nga mabagsak sila, mubangon sila. Now, usalay po pasabot ani Igsoon, bisan godly na ta, bisan Kristohanon ta, bisan Diyos nun ta, bisan nagsunod na ta ni Kristo, bisan nangalagad na ta sa Ginoo, dili kita perfect. Sige ko na, the godly may trip 7 times, no? Ang Diyos nun nga tao kuno Igsoon, mabagsak man sila 7 times, apan, they will get up again, no? Mubangon sila every time nga mabagsak sila. So in other words, mga Igsoon, dili day, ako ni balikon, dili day but pasabot, nga abi kay Kristohano na ta, abi kay nangalagad na ta sa Ginoo, abi kay nagsunod na ta ni Kristo, dili na mabagsak. Ingon si Solomon nga ang taong Diyos nun, godly, mabagsak siya. Okay? Maybe in 7 times, but they will get up again. Mubalik, mubangon. They will rise up sa laing term Igsoon version. No? So, dili di ay dapat ma-surprise Igsoon nga bisan kita nangalagad na sa Ginoo karon. Bisan kita ning biya na sa kangit-ngit karon Igsoon. Unya, nay times nga madagma ta, nay times nga mabagsak bitaw ta. Dili di ta dapat ma-surprise. No? Kay normal na Igsoon. Kay di man ta perpekto pero mao lagi dili po nato ingon nga abusuhan atong pagkadili perpekto nga ato na lang pong tuyuan. No? Kanang word nga mabagsak na dalinas Igsoon nga naman kay kining kalibutan karon dangog kayo. Ang kalibutan karong panahon na grabe na kadautan. Nag-level up na ang kadautan, no? Because of high technology. No? Kusog na kayo ang social media, no? Nagka-high-tech na ang mga crimes, no? Grabe na Igsoon ka evil, no? Kabantay mo, mga batanon, mga bata, grabe na Igsoon. Common na kayo karon ang kabit-kabit. No? Normal na lalaki. Because it's biblical. Giprophesy na nadaan sa Timothy Igsoon nga dautan ang panahon sa katapusang mga adlaw. Ningingon ang balaang kasulatan, ingon si Solomon, nga bisan Diyos nun ta, godly ha, godly, no? Godly meaning Igsoon, tao na nga naay God. Godly man, no? Diyos nun, naay Ginoo, naay Kristo sa kinabuhi, naay relasyon ni Kristo. Di mo pasabot nga natay relasyon ni Kristo, di na ta makasa, di na ta mabagsak, no? Basta ayaw lang dito tuyui. Ang mga taong Diyos nun daw Igsoon, atong tinuod nga Diyos nun, mao na, mabagsak sila. No? Nay time nga mabagsak sila apan, every time nga mabagsak sila, mubangon sad sila perminti, makakaton sa ilang sayop unya mo padayon. No? Kung nay nagtan-aw karon diri Igsoon na bagsak mga karon. No? Bangon. No? Expected na sa Ginoo Igsoon nga madagma gid ta, pero choice nato kung mubangon ta or mapabilin sa atong pagkadagma. Nadagma man ta Igsoon apan bangon ayaw pabilin diha. Mo ni kung balik-balik. Tao na tao say maka-feel ta og depression. Pero choice na to nga magpabilin ta nga ma-depress or mugawas ta ng kahimtang og muduol sa Ginoo. Kay ingon man balang kasulatan, muduol kamo kanako kamong gibugatan na gikapuyan kay papahulayon ta. Nay rest Igsoon. Nay comfort sa presence ni Lord kung muduol ta niya. Amen.
So akong balikaw na igsoon, expected na nga mabagsak ta, bisan Diyos nun ta, bisan Kristohanon ta, bisan ang alaga ta, siguro, dili kita ma-perfect. Kay lisod kay kung ma-perfect ta, ako na ning balik-balik, di na po ta manginahanglag, Ginoo na. Perfect naman ta. There's only one nga perfect, si Lord ra, ang Ginoo. Mao na igsoon nga, madagma manggalita, no? Kay di man nakalikayan, madagma ta. Ayaw pabilin diha, kung na'y nagtanaw karon igsoon, para nimo bagsak ka karon. Para nimo nadagma ka. Ayaw pabilin diha, gawas diha igsoon. It's our choice to remain there, dihang napita, or muduol sa Ginoo. Si Pedro igsoon sila nakalakaw sa tubig, ni aksyon sa kalumos. Ni aksyon siya kabagsak. Nga naman, ning tanaw man siya sa balod. Ming tanaw siya sa mga problema, ming tanaw siya sa mga unos, ming tanaw siya sa iyang dakong utang, ming tanaw siya sa problema, ming tanaw siya sa mga hagit, mga sakit, kayo nga sitwasyon. Bagsak siya. No? Pero mas gipili niya nga magpakitabang sa Ginoo. Wa siya magpabilin dito, maunlod. Mao to ingon siya, tabangi ko. So giagat siya sa Ginoo. Ang tinuod igsoon si Lord naa na kanunay. Nagpaabot na to. Amen? Mabagsak siya, bisag kapila pa ka mabagsak, si Lord nagpaabot na o magpatabang bata niya. Because He is willing to help us, to comfort us, to heal us, igsoon. Bisag unsam na kasakit ang imong gibati, igsoon. Bisag kapila ka mabagsak, igsoon. Dili na ma-surprise si Lord, ana. Ako na bitaw ning gibalik-balik ang the book of Lamentation, ingon si Jeremiah. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercy never come to an end. They are new every morning. Again, they are new every morning. His mercy never come to an end. Walay katapusan ang iyang kaluoy. And they are new every morning because expected na ni Lord nga masipyat ka o kada buntag laing higayon nga muduol ta sa Ginoo. Bag-ong kaluoy, bag-ong grasya gi-provide ni Lord. Kay kung nabagsak ka, bangon, padayon. Kuha igleksyon ang imuhang pagkabagsak. Amen? Mao na igsoon nga, normal, bisag ako na itay mabagsak ko, na itay masipyat ko, pero mugawas ko diya, di ko magpabilin diya. Kung dili, akong gikuhaan og leksyon, nganong naingani man to, nganong naingato man to, nganong nakasa man ko, nganong nalipat man ko, na-deceive ko ba, di ba? Kuhaan na tong leksyon, igsoon, because I believe every failures, na siya lesson nga dapat na itong makatunan aron inigbango na to atong i-apply for us to become a better person. Amen? Better version of a Christian. Nga mahimo pagitang panalangin sa uban, igsoon. Agin akong balikon, igsoon, the godly. No? Ang mga godly daw mabagsak in 7 times, pero mubangon sila. Usalay po pasabot ani nga bisan godly na ta dili ta perpekto. Kay na may mga tao sa palibot nga mga himantayon, mga marites ba? Chismoso si paniid. Abi, Kristohano na day ka. Oy, ano mo lagi do? Pasagdi sila igsoon. Pasagdi sila bisag unsa ang ilang isulti nimo. Ayaw ka discourage, ayaw ka guilty. Kay kung maminaw ka sa ilang istorya, the more ka ma-discourage, di na hinong kaganahan mo bangon. Awan ba lang kasulatan nagingon nga ang godly, ang tinuod nga Diyos nun. Ang tinuod nga nakasabot sa grasya sa Ginoo. Ang tinuod nga nakasabot igsoon sa kamatuoran. Ang tinuod nga nangalagad sa Ginoo na hingpit nga relasyon ni Kristo. Bisag kapila pa na siya mabagsak, mo bangon gina siya. Mo bangon nga mo padayon hangtod maangkon ang kinabuhing dayon. Amen. Di na siya ma-discourage na uban nga mabagsak ko pahitan guilty kay siya uli. No? May patong prodigal son, di ba? Katong lalaki, katong anak nga katong nagbutbuot siyang kagalingon ba iyang gikuha iyang mana. No? Dako kay to siya sa iyang amahan kay iyang gikuha tanang bahin niya. Iya lang giusik-usikan sa kahilayan. Niabot ang dakong gutom, nahurot ang iyang kwarta, gigasto-gasto. May pa siya kay nakaunahon na siya uli. Wa siya magilty. No? Pag uli niya gipaabot day pud siya iyang amahan. Ingana na si Lord Igsoon. Expected na ni Lord Igsoon nga mabagsak ta. Bisan kinsa ng mga lagad sa Ginoo masipyat na. But take note, dili mo pasabot nga mabagsak gid ta, dili ta perpekto, tuyuan na lang pud nato. Kanang atong gituyuan igsoon lahi na nga istorya. Kay dako naman ta, gitagaan na pud tag enough wisdom ni Lord nga muila sa maayog dautan. Lahi nang tinuyuan, kanang giplanuhan lahi na. Amen. Again igsoon, dili day garantiya nga godly na ta karon, Dios no na ta. Natay hingpit nga relasyon sa Ginoo, nagpagamit ta sa Ginoo, effective ta sa ministry ni Lord. No? Effective ta sa atoang calling nga ning response ta. Dili garantiya nga di ka mabagsak
Mabagsak gyud ta, no? Abi nimo mauna ni tuloy-tuloy na pero nasipyat ka. Ayaw panumbalinga ngungong sa yawa nga moingon ang yawa moingon na tanawa tagam. Mao na diha. Testimony ka ampo ana mao na diha, di ba? Ikson ayaw paminawa na kayang yawa pertigyo ng yawa. Yawa gina siya bisag unsaon. Paminawa ang conviction sa Holy Spirit nga mao'y mulid nimo pabalik sa Ginoo. Mulid nimo paduol sa Ginoo. Mulid nimo nga magpaubos ka mo angkon ka sa imong sala unya mo balik ka mo bangon ka sa imong pagkadagma mo balik kag dagan. Mao nay tinuod nga Dios nun. Mao nay tinuod nga godly. Because according to King Solomon the godly, according to King Solomon, the godly may fall 7 times, okay? But they will get up again, okay? The godly, ang Diyos nun, ang tinuod nga Diyos nun. Tinuod nga na'y Diyos, tinuod nga na'y Kristo. Tinuod nga na'y hingpit nga relasyon sa Ginoo. Madagma man siya, mabagsak man siya tungod sa kadangog ning kalibutan na daghag offer. Labi na ng busy kayo, malipat ka, na-deceive na inong ka, madagma ka. Pero kung tinuod yung ka nga godly igsoon, kung tinuod ka nga Diyos nun, kung tinuod ka igsoon, nga nakasabot ka sa gugma, sa grasya sa Ginoo, dili ka magpabilin sa imong pagkabagsak. Again, dili ka magpabilin sa imong pagkabagsak kung dili mo bangon ka. Unya, kuhaan ni mo leksyon. Nganong nabagsak ka? Nganong nakasala ko? Nganong maning nadalinas man ko? Kuhaan ni mo leksyon. Nya mo bangon ka, i-apply ni mo, inibangon ni mo, nya mo padayon ka. Wala sa bokabularyo sa tinuod nga godly, tinuod nga Kristohanon, ang word nga backslide. Ngayon ang balaan kasulatan, ang godly, mabagsak mo bangon, dili, mabagsak mo backslide, mabagsak mo balik kaniadto, mabagsak mo balik, mamaligyag siya bo, mag-adik-adik, magpalahubog, mamabay, no? Mga bit o balik, no? Ang godly, dili nga na. Ang godly, mabagsak man siya. Madagma man siya, kay di perfecto. Apan mo bangon siya, unya mo padayon sa lumba. Padulong sa kinabuhing walay katapusan. Mao na tinuod nga godly. Mao na tinuod nga Diyos nun. Dili lang madagma siya, magilti. Unya maiubos yung kagalingon. Mauwaw. Unya mo balik sa Ginoo. Ang tinuod nga godly mga igsoon. Nga nakasabot sa kamatuuran. Nga nakasabot sa grasya sa Diyos igsoon. Madagma man siya, mubangon siya, niya maghinulsol, di nabalikon ang binuhatang di maayo, mupadayo na. Daghang kayong mga ubang mga Kristohano nigso, nakasaog dako. Nakasaog makaulaw, naulaw na gyud sila Ginoo, nagilty na, nauwaw na, wa na nagpagamit sa Ginoo hantod karon naguga na ilang relasyon sa Ginoo. Hantod as the days go by, igso na backslide. Dili na kinaiya sa godly. Because according to King Solomon, the godly may fall 7 times, but they will get up again. Amen? Mo bangon. Mo rise up. Amen? Dili ang godly, dili kay madagma, magpabilin diya sa nga nadagma. No? Puslan man, nadagma ko ani. Puslan man, balikon lang ako tanan. Balik lang ko tanan na akong bisyo. Puslan man, no? Dili na godly. No? Dili na mao ang mindset sa godly nga tao. Kung dili ingon ang balaang kasulatan, kung balikon ingon si Solomon sa the book of Proverbs chapter 24 verse 16, ingon siya, the godly may fall 7 times, but they will get up again, no? 7 times, kapito man siya, mabagsak, madagma, makasala, igsoon. Pero, they will get up again, dili kay, niya magpabili na, magpatuyang lang, hinaikan lang, no? Puslan man nga nadagma ta, puslan man nakasako, hala ito doon, sayop na, dili na mindset sa godly. Kaya ang tinuod nga Diyos nun, tinuod nga godly, tinuod nga nairelasyon ni Kristo, tinuod nga followers ni Jesus Christ, makasa man siya, mubangon siya. Tanawas Pedro. Si Pedro nakasa, ikson, 3 times. Iyang gidinay si Jesus, namakak siya, katulo, pero hingbalik siya, hingbangon. Wa pa yun ni Pedro ang iyang guiltiness bitaw, nga guilty na siya, no, ngay siya pasaylo, ning tugtugaok dahing manok, tugtugaok. Og abi yung mga igsoon si Pedro naghinulsol, nimbangon si Pedro. Unya si Pedro gigamit pa og maayo sa Ginoo. Mo na mga godly igsoon, dili ma-discourage. No, dili man gud pasabot nga godly ta perfect na ta. No, masipyat ta.
Usahay igsoon, mauwaw na ta mo balik og simba, mauwaw na ta mo duol sa Ginoo kay nagtuo ang uban, nagtuo nga Kristohano na ta, godly na ta. Di ta masipyat ta. Sipyat manggali mi, mga alagad sa Ginoo na. Apan ang nakadindot kung godly ta, bangon ta. Di ta magpabilin sa atong pagkabagsak. Inigbangon na to, kuwaan na to pagtulunan, leksyon ng atong pagkabagsak. I-apply na to inigbangon. Aron mas mahimo patang maalamon. Mas mo matured pa ta spiritually, mas mo hamtong atong pagtuo, unya for us to become a better version of a Christian nga lahi ng imong kinabuhi. Kay nakakato naman ka igsoon. Amen? Maunay godly igsoon. Di mo surrender. No turning back. Maunay kinaiya mindset sa godly. No turning back. Mahagba man kakadaghan. Mo bangon ka o mo padayon. Dili kay mahagba, maulaw, mo balik sa kaniadto. Mag-adik-adik og balik. Sayop na, di na godly mindset. But ang tinuod nga godly, madagma. Mubango na, maginulsol, mo admit sa iyang sala, dili magpakaruning nun. And then, mupadayon, magpagamit gapon sa Ginoo. That's godly. As what I have said, ganina igsoon nga, dili day po pasabot nga godly ta. Kristohano na ta. Nagpagamit na ta sa Ginoo. Mingsunod na ta ni Kristo, ma-perfect na ta. But it doesn't mean nga imperfect ta, dili ta perfect. Magpatuyang pud ta abusuan, no. Makasala ta pero dili plinanuhan, dili giplanuhan, dili gituyuan. But still godly ka, kay ang godly nga na man, no. Naay posibilidad nga ang godly, ang Dios nun mabagsak, mahagbong, makasala. Pero lang tungod kay godly man siya, mubangon gyapon siya. Nya kanang word nga God, ang root word sa godly, ang God, igsoon mao na iyang pangitaon si Lord, ang iyang presence. Maginulsol, magpaubos mo ang sala, magpadayon sa unahan. Dili kay madagma, mabagsak, madepress, magpabilin sa iyang pagkabagsak. No, dili na mindset sa godly. Akong balikon, kung dili ang godly, makasala man, mabagsak ka, mubangon, mupadayon. Amen. Kay samtang napay kinabuhi, napay pag-asa. Dili na to tuldukan atong kinabuhi nga wawa ay nakasaad na ra ba ko ni pastor mo ni nasipyat ko. Di wa na ko ikatubang nga naong. Gusto day ka tungod sa imong garbo mo na. Mo na imong kaimpirnuhan nimo no angkon paubos. Ilha isipa nga tawo ra ta. Masakitan. Tawo ra ta madalas tong emotion. Tawo ra ta nga usahay sa panahon nga luya ta takiyon tas kaaway madata. Matintal man ta or unsa mabagsak ta pero kung tinuod ka nga Diyos nun, kung tinuod ka nga godly, kung tinuod ka nga followers ni Jesus Christ, bisag kapila pa ka madagma, di ka mobalik sa agi. Bisag kapila pa ka mabagsak, dili ka mabakslide, kundi mabagsak ka, mobangon yung padayon. Bisag magkadagma-dagma ka, magkapangus-pangus, padayon gyapon ka. Mao na godly igsoon. No? Ang godly igsoon, dili kanang sabot nga kanabitong madala kana bitaw makaon sa iyang guiltiness because sometimes daghan kay mga Kristiyano nga nibalik sa agi kay wa na kadaog sa kagilty kay dako kay sa no sandang buhi patanan pati pag-asa gawas kung namatay na ta didto wala pang buhi pa man ta bisag unsa kadako sa imong sala igsoon sa atong sala as long as buhi pa ta nakaginhawa pa ta papason pa na sa Ginoo basta magpaubos ta maginulsol mo duol tas Ginoo ayaw ka guilty diha usay mauwaw no ang kauwaw igsoon, nanalaw ta na talawan, no? Di na iyas Ginoo. Wa ta tagay matud pasupulong sa Ginoo, wala ta tagay sa Ginoo nga nang espiritu ng kaulaw, katalaw, maura man na. Madlok ta no. Ayaw igsoon. But instead, bangon. Yes, bisan godly na ta, pwede ta madagma. Normal lang na madagma ta pero ayaw pabilin sa imong pagkadagma. Pwede ta ma-depress, ayaw pabilin sa imong pagka-depress. Pwede ka masakitan, nasakit kayo niya, nagpahulay sa presensya sa Ginoo, ayaw balik sa agi. Ayaw pahulay, pinagi sa usa ka botilya nga tanduay, kundi pahulay uban sa presensya sa Ginoo. Tagaan kag comfort ni Lord. Ayuho ni Lord ang imuhang gibati. Again, madagma man ta kapila igsoon, mabagsak man ta kay tawo ra ta. Pero wala nas bokabularyo na to nga mga godly, mga Diyos nun, mga lagad ni Kristo, nga madagma, magpauyon sa atong pagkadagma, magpadayon sa atong pagkadagma, mubalik na hinon sa kaniadto, mubalik na pagkaadik-adik, mamaliyag siya bo, mubalik na sa kahilayan, mubalik na sa pagka-adulterer, mga bit nga igsoon, no. Dili na godly, kung dili ang godly, mabagsak ka, mubangon jud ka.
Mupadayon ka, knowing that we are not perfect. Every day we need the grace of the Lord. Amen. That is why the book of Lamentations says, the steadfast love, the Lord never ceases. Ang iyang steadfast love, yes. And then His mercy never come to an end. Iyang kaluoy, walay katapusan, never come to an end. They are new every morning. Bag-o siya matag adlaw. But every day, igsoon ay gitanyag si Lord nga kaluoy nato iyang grasya. Mao na nga ayaw ka balaka, ayaw ka discourage kung mabagsak ka. Mabagsak gali ka nya, malargo kag kawa ni kalibutan na mo na delikado, pero mabagsak ka nya, buhi pa ka, napa kay paglaom, bisan unsa kadako ang sala nga imong gihimo, bisan karumal-dumal pa na sa mata sa Ginoo. Tungod kay buhi pa ka, dako pa kag higayon nga maghinulsol, mubangon o mubalik sa Ginoo, unya magpadayon igsoon og subay sa sigpit nga dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Amen ba mga godly diha? So to all of the viewers right now, mga godly, mga nangalagad sa Ginoo, mao ni atong timan-an, no? Nga 9 times nga unexpected siguro nga mabagsak ta. Amen. Pero dili lang ta padala sa tong kaulaw og guiltiness, kundili bangon ta, no? Ayaw pabilin sa imong pagkabagsak. Bangon, tindog, rise up. Amen. And then padayon. Amen. Ingana ginang kinabuhi igsoon. Dili sa tanang panahon daog ta. Dili mo pasabot kay Kristohanon ta daog na ta kanunay na time nga pildi ka. Kaya ron nga naman muduol sa Ginoo kay kung daog ta kanunay. Nga perminti ta wala tay sayop ba. Alisod na kay na di na ta manginahanglan Ginoo. Di na ta magampo na. Night time igsoon nga mag-struggle ta, mabagsak ta. No? Kay mao na ang the best way nga muduol na puta sa Ginoo. Amen. Ang tinuod nga godly, tinuod nga Diyos nun, tinuod nga nahihingpit nga relasyon ni Kristo, bisag kapila pa na mabagsak, kay dangog man kay ning kalibutan, mubangon gid na. Mubangon, mubalik sa Ginoo, magpadayon. Amen. Mao ni timan ni igsoon. Dili ta perpekto. But doesn't mean nga tuyuan na to, no? Dili ta perpekto. Na mga times nga bisag unsaon na to paningkamot, mabagsak ta. Mabagsak ta, okay ra na, expected na ni Lord. Ug ako ning balik-balik apan excited si Lord sa imong pagbangon. Excited si Lord nga mobangon ka unya makakaton. Nganong nabagsak ka diha, unya mo padayon ka nga magpagamit sa Ginoo. Magpadayon ka nga mga lagad sa Ginoo. Maunay tinuod nga mindset sa godly. Wala sa bokabularyo sa mga godly igsoon. Nga sadyang madagma sila, ilang pauyunan ang ilang pagkadagma. Makasala sila, padayuno na lang, postlan mo nakasata, mamalik na no. Wala sa bokabularyo sa taong godly ang word nga backslide or mubalik sa agi. But ang tinuod nga godly igsoon, there's no turning back. Bagsak man, bangon, padayon, hangtod maangkon ang kinabuhing dayon. To all of the viewers this time, wala ko kabalo kung nabay uban nyo din ang tanaw nga nabagsak mo. Kabalo kasi mong sitwasyon karon nga bagsak ka, kay ning distansya ka, nilayo ka sa Ginoo. Pero igsoon, dili na ma-surprise si Lord, ana. Bangon! Bangon! Sa dapit nga diin mo nabiyaan si Lord, gipaabot ra kaniya. Ana ra. Sa dihang ang prodigal son, igsoon katong anak nga bugoy ba, kung salbahis. Minguli siya. Bantay mo? Gipaabot rin siya sa iyang amahan. Nga na sa si Lord Igsoon. Expected na niya nga mabagsak ta, bisan Diyos nun ta, bisan nangalagad na ta niya. Apan excited siya sa atong pagbangon ug mupadayon ta. Excited siya maminaw nga, Lord, tabangi ko. Parang Pedro bitaw. Si Pedro naunlod na unta sa balod kay ning tan-aw sa balod. Naunlod si Pedro kay ning tan-aw siya sa pagsulay, ning tan-aw siya kay balod. Mao na ang balod igsoon nagrepresent na og mga pagsulay, problema, dakong utang, or in our situation nga difficult kayo igsoon. So si Pedro naka-focus dito, naunlod ng ta siya, pero ningon siya, nangaysig tabang ni Jesus, gitabangan siya. Ingana sad si Lord. Every time nga mabagsak ka, way laing gipangita sa Ginoo ang imuhang paghangyo og tabang niya. Ang imong pagbangon niya mga kag tabang kay andam siya moagak nimo bisag nagkapangus-pangus ka nganuan aron mo padayon kas unahan og maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Mao nay mindset sa godly. Dili kay madagma ka alak pa padayon puslan man ni mobalik ka no. Sayop
di na godly. Amen. Ang godly mabagsak, mubangon, mupadayon. Makakaton, i-apply ang iyang nakatunan sa iyang pagabagsak, niya mupadayon siya. Padayon gyud po ng mga lagad sa Ginoo. Padayon gyud po ng magpagamit sa Ginoo. Amen. Kay nga naman, ang iyang focus kanunay naa sa Ginoo. Dili sa iyang weakness, dili sa iyang sitwasyon, kundi dili na ni Lord. Because at the end of the day, way laing muatubang ta or maghuwat nato sa finishing line si Lord. Amen. Amen ba mga godly? So, every time mahagba ta, mabagsak, appeal ko ani. No, di lang ta ma-surprise, bangon lang ta. Walay dagang justification. Kung man God Lord, no, angkon lang largo, kapuya ng justified do, no. Angkon lang, mauna ni na, nahitabo naman to Lord, sorry kayo, pasailua ko Ginoo. Tabangi ko Ginoo, mubangon ko. Uban sa imong tabang, no? Yan mo quote na yung kag verse, ingon bitaw si Paul, Lord, I can do all things through Christ who gives me strength. Amen. Padayon ta igsoon. Amen. Mauna ang tinuod nga Diyos nun, ang tinuod nga godly. Dili mo give up. Dili mo atras, dili mo sibog. Bisag ang unos, grabe ka kusog kung dili mo padayon gina. Bisag kapila madagma, bangon, bisag magkadagma-dagma, maglakaw, magluhod, magpangos-pangos, mo padayon. Amen. Mo padayon gina igsoon nga naman. Ako mong balikan igsoon, kaning biyahe na to padung sa langit. Journey na to igsoon padulong sa kinabuhing walay katapusan. Dili nila limoy. Nagtuo mo gayahay ko no, lisod. Tanang klase sa kalisod na dagang hagit igsoon. Lisod kayo. Kay na usay magbuot pa niya tong lawas igsoon, magbuot pa niya tong kagalingon tong pagbati. Lisod dili ilalim igsoon. Na kay likayan pero mahimo nimo lisod kay kanya naman gipanagnan ingon si Jesus igsoon. Subay ka mo sa dalan nga sigpit lisod gamay. Magsigitag kadagma. Lisod gali kayo. Dili kay magpahanday-handay sayon walay sayon mga lagad sa Ginoo, lisod siya. Mao na niingon diri mga igsoon si Solomon nga tinuod kang Dios nun, bangon gyud, ayaw give up, ayaw ka guilty. Ayaw paminawang hunghong sa yawa kay ma-discourage ka. Kun dili padayon balik sa Ginoo. Amen. Unsa man kadako ang imong pagabagsak karon nahugno ka. Unsa kadako sa sala makaulaw ang imong nahimo mong nabagsak ka karon, nagilty ka, di na katupong sa kadako sa gugma, sa grasya o kaluoy sa Ginoo. So unsa pa may gidugayan nimo, bangon, balik. Amen. Bangon, balik, pangayog tabang sa Ginoo. Like Peter, pagkaunlod ni Pedro, Ginoo, luwas ako, agitabangan. Unya giubanan ni Jesus nga maglakaw ibabaw sa tubig, padulong sa sakayan. Parihar na nato. Ang help ni Lord igsoon is always available for us. Expected naman niya nga mabagsak ta. So, nagpaabot lang siya kung musangpit na niya. Sa diyang musangpit na niya, iyatang agakon sa atong pagkadagma, nagkapangus-pangus man ta. Pahiran pa niya atong luha igsoon. Tambalan niya atong mga samad-samad. Escortan pa ta niya sa atong journey ubanan ta. Kasama natin ang Diyos. Amen? So, way rason mo, balik ka. No, godly ka, Diyos nun ka. Anak ka sa Ginoo, gitawag ka, gipili ka. Giawas ka sa ngit-ngit, ayaw, nagbalik. Padayon. Padayon, lisod man, igsoon, na may mga pag-antos, pagsulay, paglutos. Pero iasa raman na, kung atong maangko na ang ganti, kung mulahutay lang ta, ganti nga walay katapusan kinabuhi nga lunlun kalipay na lang sa langit sa sabakan sa atong Ginoo. Amen. Lunlun kalipay ang atong mga luha daw pahiran niya na nasa Revelation. Amen. Let's pray. Father in heaven, salamat sa imong mensahe karong kagabhion, Lord God. Imo ming gipainumduman nga dili daybo pasabot, Lord, nga nangalagad na minimo, nagsunod na minimo, Kristohano na mi. Dili na mi masipyat. Na mga times, Lord, nga mabagsak mi. Na mga times, Ginoo, nga bisag unsaon mo paningkamot, bagsak gud mi. Apan Lord, salamat sa imuhang pulong karong kagabion nga naghatag na mog comfort. Nga ang tao ang tinuod ay nga godly, tinuod nga Diyos nun. Bisag kapila na siya mabagsak. Dili na siya magpabilin sa iyang pagkabagsak. Kung dili mo bangon, makakaton sa mong sayop, kunya, mo padayon, Ginoo.
Magkadagma-dagma man mi, pero wala gyud na sa among mindset nga mobalik sa agi. Magkadagma-dagma man mi, pero mo padayon. Kay yasar man ang among pag-antos karon Ginoo. Kung amo nang matagamtaman ang kinabuhing walay katapusan, nga imong gitagana, nga imong giandam sa mga mulahutay hangtod sa way katapusan. Thank you, Lord. I pray, Lord, nga kani nga mensahe nga mong nadungog karon, mao ni hinungdan Ginoo nga walay rason nga mobiya minimo, walay rason Ginoo nga mobalik mis agi. Kundili kani nga message for us tonight, Lord God, mao ni magahatag na mong motivation nga bisag kapila pa mi madagma, dili gyud mi mapulan pagduol nimo, ingon nga wala ka mapuli pagpasaylo namo. Samtang napay kinabuhi na ipaglaom kanunay diha kanimo. Salamat, Lord. Holy Spirit, thank you for your presence. Thank you so much, Lord God. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers this time. Padayon ka nga mamuhat nila Ginoo. Unsa man ilang mga problema karon, ilang mga kabugat, ilang mga struggle, ilang mga battles karon, Lord God, dayag na nimo. Walay matago, walay malilong nimo. So Lord God, I pray solusyon ni ilang problema Ginoo. I-comfort ang mga nasakitan, labi na ang nasakitan emotionally, i-comfort, Lord God. Ang nanginahanglan og financial breakthrough, tagbuang panginahanglan, nanginahanglan trabaho, tagay opportunity Ginoo. Tung naay mga negosyo, Lord God, imong pauswagon, palambuon, unya himuang matinud-anon nimo. Tung naay nagtan-aw karon diri, Lord God, nga gusto na mo gawas sa mga addiction, nga wa ka malipay, I declare deliverance, Lord God. Nga imo silang i-set free from the bondage of Satan in Jesus' name. Tanan-tanan Ginoo, nanginahanglan kaluwasan sa ilang tibuok pamilya, I declare salvation for their whole family in Jesus' name. Nanginahanglan kusog Ginoo, pailog, pagpaubos, self-control, Lord, i-grant Ginoo. Lord, I pray, Lord God, to all of the viewers this time. Bisan pa man na nagtan-aw karon nga na sila prayer request about sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga nagsuffer og mga balatian or sila mismo og uban nasa ospital karon, I declare healing Ginoo. Pinagi sa imong labod kami na nga ayo Ginoo, in Jesus' name. In Jesus' name. Walay balatian nga dili kaya ayuhon Ginoo nimo. In Jesus' name. Thank you, Lord God. So, Lord God, again, unsa man nga milagro nga pinaka gikinahanglan namo karon sa mga viewers, I pray nga imo nang i-grant, Lord God, sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. And this time, Lord God, among ang kunon ang kadaugan, among ang kunon, among dawaton ang kaayuhan, ang mga milagro nga imuhang pasinati na mo karon. We believe it right now. We receive it. We receive it right now by faith in Jesus' name. Himo alamang ming kapiyalan Ginoo. Angayan, kasaligan. Mao kini nga among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Praise God! Mabungahong kagabiyon. That's all for tonight. Mga igsoon, see you again. Maybe, bisita og mga igsoon kay na gathering na pod, Pinay Fellowship. But, as what I have promised, as long as I have the opportunity, mag-live kita, no? So, this time, akong ibalik ta ng dungog o himaya sa tumbuhi nga Diyos. All the glory and honor belongs to the King of Kings. Ug ako nagaampo igsoon nga I declare it sa atong pagpahulay, atong pagpangatulog karon, ubanan ta sa Ginoo. Iyang presensya, iyang mga angels magalibot nato igsoon. Mumata ta nga safety uban sa kalinaw ug kalipay. Amen. So again, that's all for tonight. Thank you so much sa mga subscribers. Sama ni Jella, one of our subscriber kanang naka-green diha. So na HG. Mga subscribers, mga followers, aning page. I just want to encourage everyone, every followers to invite your friends to follow our page. Aron ma-bless po sila. Dili kay kamo rin ma-bless permi sila po, no? And kung andi ay ako sang gi-encourage ang wala pa maka-subscribe sa tong YouTube channel. Please subscribe. Na ang link sa caption ni nga live, mabungahong Kristohano na siya igsoon. Kaning atong live ako ra ning i-download karon. Niya akong i-upload sa atong YouTube channel. Again, that's all for tonight. Sa uban nga nasa lain-laing kanasuran nga adlawan ron, di ba? I pray nga ang grasya pabor sa Ginoo mag-uban ninyo. Dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo in Jesus name. So, again, that's all mga igsoon o akong anak na ako na ibilin. Sa ikabili nak? Ampo, amping abante, to God be all the glory. God bless. Grabe ni bataan no? So, good night everyone. See you next time. To God be all the glory. Again, good night. God bless. God bless. So, bataan Amping. Oh, amping.